everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Nagmata na sab siya. Dili maayo nga dugay-dugayon takin. Misael, dili ka pa mamatay. Aduna ka pa'y misyon nga pagabuhaton. Silang mga kagaw moyangay nga matapos. Sila ang papason mo niya sa dagway ng kalibutan. Pagkanao na siya, aron masudlan o ginit ang iyang tiyan. Ay niya may giandam ko alang niya. Lugaw nga may sabaw sa utan nga lauoy. Ihungit kini niya, bisan jutay lang, hindi glina. O Tatang Poldo, Oo niya, dawata kini panaksan. naagian sab tao na ning tawanan nga akong naagian. Kaang kinsa tong laing pating lawas sa babae nga napalgang patay sa sapa. Di ko ikaw naluwas. Bitaw no, Tatang? Mao na, kakinsakit ka ito. Ay, mao'y taon to'y gituhuan nga mao ikaw. Tungod sa imong pitaka nga napalgan dool sa nahitabuan. Nagkabati ka ba nako? Buka ang imong baba palihog. Aron masudlan o pagkaon ng imong tiyan. Bisan o gamay lang. Misael, nakabati ka ba kanako? Ako kini si Sir Mark nimo. Tanawa, sir. Naay mga lusok sa luha nga nang dugmaw sa iyang mga mata. Ipasiguro yung kinisiya pahiling og doktor. Sama sa gihimo ni mo ni ining indegli na sir. Oo, Puldo. Di yun niya mabuka ang iyang mga mata kay nang hubag in tao ng tibuok naong o nga pangos-pangos kini. Bao kanay agi sa iyang pagkaisukamod. Human tuyo untang ihog sa laom nga bungaw. Nasukamod ikaw nang makaluluoy niya itong dakong kamot sa kahoy. Nga mo'y iyang nasangitan hinungdan. Nga wa siya mula hosog kahog sa ubos. May kaluoy kid ang Diyos. Sama na ako. Giluwasab niya kining tawana. Misael, mao ka na nga nining tawhana. Tuan ang sakyanan ni Sir Mar, Tatang. Dili na sab ko magtukay. Musunod sa dayon ko nila. Amping kanunay. Kaya na yun pagbalik og suod sa imo kanhing kalibutan. Nga nibulit og lapok sa imo pagkatao. Og hapit mo kalas sa imong kinabuhi. O Tatang Poldo, daghan gid kaayong salamat. Sa Diyos ka magpasalamat kay ako. Gihimo lamang nga instrumento indeglina. Amping gyud kanunay og amping isa pangkabuutan sa general nga mo'y mitabang o paimutang nimo. Dili lalim ang way ginikanan. Wagan ikaparitihan. Ikaw sab din Tatang. Pag-amping baya gyud. Ni araba ka ni imong Pinoyanan nga gitaliwad-an niya ang bukid ug pangpang sa unahan ingon man kakawayan ug dakong sapa sa pikas unahan. Kaniadto pag yun nga gitawag ka ng mga dapita og salvage area. Tatang, Naniguang na lang ko din Og daghan ng krimen nang ako nasaksihan. Ilabi na gyud sa panahon niya itong marsyalo kaniadto sa bata-bata pa ko. nikonek ang mga panghitabo. Tao di ay ni General Mark Ognis katong napalgan.
og naluwas ni Tatang Puldo gikan sa tino nining kamatayon. Duha na dayon niya mi nga manimahos. Kung pananglit, biktima sab siya sa buayang opisyal na si Major Gaspar. Oh, nawatakin na ninyo. By Sarge, by Jam. Wah! Wah! Salamat kay Boss Major Gaspar. Uy, kanindot ani, oy. Wow, to man ang grasya nga nag-abot-abot di ka ni mo busing Major. Garcia bitaw. Siyempre, naunsa ka man. Ginuugo ko para ninyo. Oh, Busa ang grasya ug ang akong panalangin mainyo kanunay. oh. Pagtarong lang yun ka mo sa akong mga kamot. Aw, oy. Ani aman mo ang kabulahanan kod busing nako Major Gaspar. Maong ako, alunod patay jud kay kumulaban ug modapig nimo. Sip-sip. Mo na tinuod busing nako. Naming kikito. Wa ka ba malipay sa kong gihatag, by Sarge? Ha? Wag kita, Major. Oh, gangisi akong naong. Bisag wa akong mutingog. Oh, gangisi. Lipay ko, Sir Major. Uy, nagkagay salamat, Sir Major. Ingon ako ni anak mo pahalipay sa akong mga pinangga, kayong mga alalay, mga bangag sa ilong. Nangga man sa kanamo, Major. Nangga man sa kanamo. Salamat kay Sir Major, ha? Mayo kong pagkaagawn alang sa akong mga alalay. Ngaluyal kayo na ako, ug kugihan kaayong suguon. Sama ka ninyo ni Bay Jam, Bay Sarge. Bitaw by Sarge. Mo na kanindot aning agaw nato karon. Magsamual jud ta sa daghang grasya by Sarge. Bejam. Mapiksan yun ka mo sa mga grasya. Basta buutan lang good mo nga musunod ka na ako. Apan, kung mo traidor sad mo, aw, ako'y mubuak sa inyong mga bangag nga o. Major. Ako noon, boss. Sigurado gyud ko nga ang akong simpatiya na gyud nimo. Di gyud may tabo nga luiban ti ka. Matirang matibay man kuning ako, boss. Mo ka na'y gusto ko. Kay bisag asa pamumudagan. Gukdon tagid mo. Oh. Boss, ayaw lang sa taon na itubang na mo ang imong sumbuhan sa mong armas ng imong gikak, boss. Mabuto taon na, buta na ba ka, boss? Ayaw taon, boss, ha? Kalma lang, Bay Sarge. Oh. Salir, relax. Ayaw lagi ipatibabaw ang imong pagkatalawan. Mao na diha by Sarge. Naunsa nga natakda naman hinoon ka itong misail ay kalit ba nagkakaliba? Bagay ba tabay, Jam? Tanaw na ito, kisay, liba na ito natong duha. Bagay na? Nung ka na ako by Sarge? Oh, yagi di ka. Bagay na, saman. Tabang po mo. Tabang po mo. Ayaw na lang, katingali yun niya maghila ka. Ha? Tabang mo ng mga tao ni boss. Gisahit na tikang daanan niya akong matanga ka. Oh. Magsinok-magay mong duha, Bay Jam? Bay Sarge? Oy, kaang-ang. Pag pinusilay mo. Ay. Bossing Major. O saman, Oh. gusto mong magpatay? Kay tagaan tabog armas na inyong magamit. O saman, pagduelo mo. Law maugdot sa bukog ang ilang panaghigalay. Bukray akong nakita nilang duha. Maila kayo sa ilang mga lihok. Napisan og magkadisgustuhay sila. Apan sa gihapon, managigalag yun sila. Bangag sa ilong. Wa sila'y kalainan sa mga bata nga bisag mag-away. Apan mag-amiguhay ra gihapon. Parihong mga minos o grado. Parihong mga bangag sa ilong. Maong minos sab kayo og pangartiyo. Si Madam Cheng kining nanawag. Hello, Madam Cheng. Kumusta?
Madam Ching, mingaw gas pagilok. Abi mo nalipay ko nga nakabati ni Ana. Hapit na rin ka mo balik nga rin. Kamusta ka to'y mo plano ba, Mitchell? Ikaw pa wala papakin mo ang misyon. Patay sa nga misael. Oh, ah? Ikaw ba bugto na imong ingon kaaway? Ha? Wa pa ko'y kaaway. Nga akong ipasaylo, Madam Ching. Mupahuway gyud silang tanan. Mupahuway gyud sa dayon. Ako nasamot na gyud ako bilib sa imo ba, Mitchell? Salamat, Madam. Tuod ay. Kumusta ug unsa nay kalambuan sa imuhang tuyo diha sa mainland China? Ako ba? Ako lipay ba? Wala ako kabutangan kalipay ba, Madam Ching? Kayang talayad. Hatag na ka na pagtukot sa organisasyon sa Malkadalagot. Alon full blast operation na diya Pinas ba? Oh, wow! I'm happy for you, Madam Ching. Salamat, Mitchell Gaspar. Ug, ako ba ka na pa ipasalig sa imo, ha? Ako ka na hatagin takto benepisyo ba? Sa imo ba silbisyo o politiksyon ba? Salamat kayo, Madam Ching. Iha. Tuan nagkaroon sa ospital si Misael og si Doktora Labores mao akong gipapamalihog sa pagpangitag paagi aron masalbar ang kinabuhi sa makaluluoy in taon og pobre nga laot. Salamat kun mao ka na, Dad. May nalanggani kay wagin mo biya si Dr. Labores ang pagsuporta nimo, Dad. Gilantaw lang sab kuno niya ang iyang dakong utang kabubuton. Nahibaw ka na biktima kaniadto ang ilang pamilya sa kidnap for ransom. O pinaagi na ako nga niadtong tungura mao'y pangu sa Task Force Agila. Walang pusong nabalik kanilang magtiayon ang ilang anak. Wa gani bisan gamayng tatsa. O wa sa ransomani nga nahatag. Bitaw no, Dad. Ingon gayud ni Ana ang tao nga makamaong mulingi og dakong utang kabubuton. Dili ingrato og dili ingrata. Miabot na ba sa media kining hitabo, Daddy? Ug ang kapulisan, unsa ilahang reaksyon bahin ni ini, Dad? Ay, my God. Nga nabag ingon man ni ining akong gibati nga kaluoy nga to ni Misael. Sa kamubo pa sa panahon sa among panagkaila. Misael, nabala ka kay ko sa imong kahimtang. Nagkinahanglan karon og inahanong pagatiman ang imong anak dito sa ospital ngayang nahimutangan, Dibi. Pastilan, kinuo ko in town. Usa ba na ang nahitabo sa kong anak, Sir Mart? Napalga na lang dito sa hilit nga dapit. Naluwas sa usa ka mag-uuma. Unsa? Diyos ko. Anong gibuhat man kininila sa kong anak? Kinsa may naghimo ni ini, Sir Mart? Kinsa man? Wa matuog ang Diyos bahin ni ini. May gaba raon niya nga moabot sa tao nga mo'y promotor ni ining nahitabo karon ni Misael. Ihatod ko palihog kadto sa nahimutangan sa kong anak, Sir Mart. Gusto kong makita ang kahimtang karon ni Misael. Naasihan niya ng ICU. Kasakit o kahuot sa kundukan nga una-unaon, Sir Mart. Daghang dugo ang nawa kaniya. Pipila ka adlaw pa una siya nadadin sa ospital. Hapit sa bago sa kasimana.
Nahadlok ko alang sa seguridad o kaluwasan sa kong anak din, sir. Tingali yung ipakuot siya sa mga tao nga nagtinguhang mapatay siya. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.